Salamat kay Lord sa magyata ka namang grasya sa matag adlaw. Okay, ug samang sa mga produkto. Okay mga kigsunan, ang atong suwatan po karon tumatagan og pagtagano. Pinada kini sa usa ka babae nga nagpatago lang sa nga Gloria. Kini gibatan duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kigsunan ang atong single si Gloria. Nakita ko nga perti yung isuga pero talawan kay samad. Mao ni akong bana. Wa ko kasabot kung ngano ni siya. Pero araw niya masagdan na akong sugilano no. Ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Aray! Aray nako! Agay, kay sakit naman ang ginawa mo. Aray! Aray nako! Aray! Toy! Kisa maron ay. Toy! Di anak ko diri oy. Ngano man? Uy! Ano man ka murag naluspad man ka? Kasi nahita po! Toy! Kuya po mo rin. Kuya po mo. Tarong uy! Wala, ngit-ngit na ako pinanaw rin. Wala, ngit-ngit ako yun. Naon sa lagi ka sa nahita mo ni mo hoy baldo. Huy! Huy! Wala pa ako nagit. Tumba no ko ani. Tumba na ka? Tumba na ko. Tumba ka ni Lord! Ah! Ginoo ko baldo! Naon sa mga nitawhana, ikalit man lang na kuyapan. Unya nagkadugo iya tuhod. Ngano ka ni siya? Oh. Baldo? Day. Dong. Asa ko rin. Ay nakas ato. Wa ko ni mo dala sa ospital eh. Wa! Ngano daton man? Wa mo ko may bawog na unsa ka diha. Dugo. Dugo ay. O dugo bitaw nagkadugo imong tuhod. Naon sa diay na? Nadagma ko. Ha? Unya Dagma. naon sa man ka nga nang luspad ka man pag-abot mo diri sa bahay ngano ka? Nagdagan man ko. Yan napandol ko. Pagkapandol ako. Sarasay ko. Unya. Unya? Nasamba daw tuhod. Nung nagkadugo. O mautong mura ko kakuyapon kalipungon. Kalipungon ka pagkakita di mo sa dugos imong samad ba o ba? Uray. Ang buto eh. Ano makuyapan ko kung makakita kung dugo na ako. Unsa? Maugid na day. Kinuo ko nimo oy. Mao ni akong bana, mahadlok pagkakita sa iyang kaugalingong dugo. Mao nga nagpangutan ako kung unsa gid ni siya, sakit ba ni siya o unsa. Unya to? Okay ra na, Mari. Uy, Ha? Di na madag okay mari. Uy, ako may mabalaka ana. Makuyapan siya tungod sa kahadlok. okay ra lagi na. Nga kanang makuyapan nga makakita sa iyong kaugalingong dugo. Dili para sa akong uganan ba? Nga makuyapan kung makakita sa iyong kaugalingong naong. Pagkasultiha mari. Uy. Inubit na, Mari. Ano? Ha? Kung doon ay tao nga magsilo sa iyang kaugalingong anino, kay magsigig sunod-sunod, mausa ng uban nga mahadlo ka makakita silang naong. Manang ang uban, dili na lang manamin. Saba ka di mari. Uy. Mo rin tagsara ka man namin. Ay, pagkakidot ay mamari. Always hungry, very hungry. Pagkat lang. Kinsa man lang ha. Sa'yo to. Huwag ka makailan ako, Maldo. Kinsa ka? Taga-pulinarya ka? Of course, excuse me. Hindi nga akong beauty ka taga-pulinarya ni. You're wrong. Huwag ka mahitabo ni na akong beauty. O, kapitunan ni Marayna. Sabay tuyo mo, ha? Ako tong kolektor sa floor wax. Niya ako kay maningil ko. So, bagay, oy. Di bang tubayot ang kolektor sa floor wax una? Ha? Ako bitaw to. Di ba kubayot adto? Ayaw ko kalara ba yun, ha? Kailan ko na itong kolektor sa floor wax sa una. Naibaw ko dito siya bayot. Ako lang ito. Wa pa ko mabayot adto. Kung anong... Ha? Ano wa pa mong mabayot adto? Wa pa man ko maibog og laki adto. Rabi, oy! Ay, kung ilara ba yun, ha? Sibat na sibat. Sibat. Hindi ka gustong ipapakat sa mong irong bulldog. Sibat! O, si bulldog? Ang mong iro, ha? Ipanagay ko ito na po, ha? Kung di ka mapawa, pabuhian ako ito ang mong iro nga si bulldog. Una! Estudyahin! Dos! Bot! Tres! Labaw bang bot! Di ka mapawa, ha? Di ka mahadlok, ha? Day! Buhi iro ng bulldog, day! Oh, di naman na mamiling iruaw pa ko nun. Bisag din sa paakon yun.
Maak mo ginanan ako? Ay, kasi pa nagiro. Mabalik ka. Ay, yung bayuta ka. Recorded by X Thunder Gaming. Asa naman bayot? Ang tuwa na eh. Unsa may kuno tuyo ato? Maningel, siya ko na itong kolektor sa Florwax. Ano ko taong siya man? Ambot lang niya eh. Di bayad ka? Wow eh. Mabitang misagit, buyam ta na akong iro itong bulldog. Da, sirit lagi. Ay lang sa padaha. Ikaw ay padaan ng mga scammer kay dagdahan na kaya na sila ron. Mamugos to siya na. Hinaikal nga ko siya, good. Sa sunod, ay napagtagkatan ng mga ingon anak, kay tingalig madaka, mas scam ka, na, unsao na lang. Ay, Oy, di kaya gud mo na uli. ay, may trabaho pa may. Sa ato pa nag-overtime mo. Oh, day. Overtime pa, bot. Overtime lagi. Ang sama siya, eh. Di ba nung tuo? Eh, kaong gabi. Pagsuka dito, Sa Misudan? naas ref, pagpilitan dito. Ah, okay. Kanito sa day. Unsa man? Dili ba wa man tayo ref? Oh, Oo niya. umusta tayo sudan? Ayan. Bungit ito eh. Karon kasabot na ka. Why sudan? Iam lagi kasgawas. Laay ka dito sud, oy. Oh, lakaw dito sa itong mga silingan, no? Soroy nga to. Ay, ani lang ko eh. Malingaw ra ko din maglantaw-lantaw sa gawas. Ya, ano ka diya? Ari ra lagi ko, kay limuot ka dito sud. Lungag na ka. Sayo pa kaayo eh. Agi. Alam sa kursood, ha? Pahuway ko. Ay, kupukawag. Di mga una. Oo, dong. Sayo na laging muuli. Sukat nga wa ko magluto. Ay, dagan mo. Nakulay ka na. Ano ko? Kisa mo ng tawanang nagdag-sundag, uy. Lali, ano mo sa paingon diri? Hala. Uy, hala. Dito niya. Musog gali sa bahay. Hala. Hindi na ko maliw ka tiil. Patayin ako. Baldo. Baldo, tabang. Kamudakan, ha? Huwag ka madlog ako? Ha? Mas mayo, inon kayo ka madlog. Ikaw may himuon akong sample sa katawan. Ay, huwag binuang niya, uy. Ikaw ang una na akong lubaw! Kinopot, misabot na kurog nga akong til. Agoy. Kanina! Oy. Hoy, kumaningil ka sa utang sa kasawa. Ayaw ka na, ha? Tingalit mo. Usaman, huwag ka kilan ako. Ha? Ikaw, kailan ka na ko? Wasan? Tabla ko! Usin na ba? Parehas na wata kailan sa pag-usay na to! Pwes, magpaila ko nimo. Ako si Baldo. Ang haring gang yung sinindapita. Ha? Daghan akong ipangkulatan eh. Usaman, pakulatan ka? Yan na! Sultihas ko. Oh, sige. Sulti. Kisa ka? Ako si Dato. Dato Inadlaw! Ha? Kisa ka? Bungol ka, ako si Dato Inadlaw. Ni ami karon sa pagpatupad sa balaod tungod kay Amori Krasada. Amori Central Highway. Di man Central Highway, one way man eh. Bisa na sa ako sa mo ang Central Highway. Unsa? Kato mga tindahan ko matuman sa balaod. Among padlakan. Oh, padlakan din, ha? Pwes, tanaw na ito makapamadlak mo. Di ay ba? Baldo, ay pagkumbiyansa may dasang pinuti. O kinsa tong dili mo tuman sa balaod sa hangin sa yuta. Amo silang ipadlak. Ikaw, kay wa ka man mo tuman sa balaod sa hangin o sa yuta. Padlak! Padlak din, ha? Klik! Lala, sige. Iluga gina. Bida, tayaon ba kayo na ako sundang? Tayaon ka na. Kinuha ko mo na pagpantay ay kumpiyansa ng tawa na kay mo nagsitaliling. Kaliling. Buang, ha? Opsan! Ambil mo sudah. Ambil mo sudah. Recorded by X Thunder Gaming. Puwerteng linayugay nilang duha ni Baldo og katong si Dato Inadlaw. Unya sa tantong linayog nila nangahug silang duha sa bakilid. Unya hilog kay mauwaw ta uy. Sakit kayo. Samad ko.
kumatay na, day. Kumatay na ko, di ba? Tak umay mo na matik ikag naong. Uy, dugo, day. Matay ba, day? Ilom lang Matay na diha ko, o day. tahon ti karon. Isog kay kang misukol ni Dato Inadlaw niya. Nasamad lang ka. Gikauras kang Dato Inadlaw, ha? Kana ra anak kagamay ra ng dugo nga may gawas anak maldo. Naunsa ka man? Di pa kumatay na, day. Ay dili lagi. Linas tinae. Isog kay ka. Talawan kay ka dako. Kapoy nimo isog-isog ra ng imuha. Wa man ganito muhilag si Dato Inadlaw nga nagkadugo gito kay naunay sa danyang sundang nasamad kanang imong garas na agis kuko. Hilom lagi. Katalawan gid imong dugo ay kanya hayrang wa ka matuli. Tara, tambalan ta na. Ari suot sa bahay dali. Dada ko hospital, day. Uy. Hilom na ospital ay garas ospital. Pagdawag, tawag mo lang ko ambulansya ko. Ay, nagragay dugo mo akas. Pagka mamatay ana oy kagamay ra ana. Di maganda makapunos tansan ang dugo ana. Ui ka kay tananda. Dali na. Kay tuan na si Dato Inadlaw. Gikarga na sa patrol sa barangay. Dada ko hospital Dali ba? na nga reson. Nga naman ka, nga nang murag ng luspad man ka. Ambot na nila eh. Basta makakita ko dugo na ako nga moagas. Para magkuyapan ko. Kainay? Karoon lang na yan. Karoon. Naluspad ako. Kaya, parbingit-ngit akong pananaw. Wana. Patay na wan. Wana ko nakita eh. Pagtarong na uy. Patay na. Gara ko na, di na ba ko kadaog ni mo? Patay na ko ni. Ginoo ko. Hala na ko yaman. Gisbaldo, ginoo ko. Mao ni problema sa kumbana, isog siya pero talawan kay kung makakita siya dugo nga muaga sa iyang lawas, magtuos siya nga mamatay na siya. Unsaon ko ni siya? Sakit ka ning ingon ani? Unsaon sa ni pagtambal kay di man ko makasabot, di man ko makahibaw kay mangluspad man dayon siya. Mao ni nga wa ni siya mapatuli. Unsa man og kamo ang pasultihon, inuil ning iya? Gloria. Yang sino na ito ka adlaw galyat? Atong sinder si Juan Ate Pres, Si Gloria. Gloria. Si Gloria. Anis Gloria Ate Pres, ang iyang problema, ang iyang bana, pagkatalawan og dugo Ate Pres. Mm. Oh, murag akong apo si Sal. Naagi tao ana galyat uy nga mahadok og dugo. Murag si Sal Ate Pres, hadlok ka ng panaw TV nga na dugo. Hadlok siya. Oh, Bisan sa TV? hadlok ko blood mami. Di siya. Halak ka daw Sa uy. ino nimo nga unsa man ka kanang kuan na sa di ko ganahan na i-blood. Haha, daw uy. Hadlok gid siyang blood Ate Pres, di gyud siya. Gwapa ra ba ni si Sal? Uy. Naagyoin an Ate Pres, Na, ay tao Ako ana. Ate Pres sa una tungod siguro ato ako nakitaan nga katong gagmay pa mi baw niya. Dunay taxi driver nga gitulis dito sa mga mingaw pag na diyang kuan Sa may Street, Sudan, Kiyot. Kiyot. Oh, Si diri Kiyot. sa Loyo sa Eastern University. Oo. Naamo to yung mga sambag Ate Pres. Dunay gitulis taxi, gidakdakan ang iyang ug bato. Ala. Unya, Mao to mo nga. tari ka kita ka. Nakakita ko mao na mahadlo ko murag nervyos ko ba. Mo ba? Oh, pero karon na ana naman ko nga kuan ka na magkita ko ato. Sa sige kung tan-aw nang katong nasa sa YouTube Ate Pres nga pabutag. Oo. Nawa ako nga hadlok. Mo ba? Unawa akong hadlok sa dugo. Nya kanay maligsa di ako. Pero mahal kag dugo. Sa una. Oh, ya kato kang Lisa nga. Adi, lady ko ano Ate Pres. Lainan ko, gawan ko, di ko tuyon. Di ko Ate Pres, di ko. Onya, ato sa pasalamatan is marimimig ni duaw na to din nya. Kuyo ra ba sila si Pari Jewel Badana. Gadam ni silang mga puto Ate Mimi. Marimimi, asa ko ni mo puto eh. Hain. Dami ba kini putos marimimi mura ning si Inday Maria sa Norma. Ari na tag Gloria, iyang bana 40 talawanas dugo Ate Pres. Saon na niya. Muna na iyang kahadlukan. Isu kay si Ate Pres. Pero og dugo. Hadlok siya. Hadlok siya. Isu kay siya kay kato si namoy tariring gamay ba. Sa to pagulyat, di ni siya tao nga, di ni makahimo patay og tao kay mahadlok magdugo, di ba? Butang di siguro siya pero isog siya. Isog siya kay Usa ka babae, Usa ka babae. Unsa man? Atol sa diskusyon sa social studies. Ano man? Nakita siya dugo perting ng Chabaw. Ano man? Oo, niya. Oh, kita ba sa mga estrata to mga classmate? Dayon. Di ay kini abot ay niya. Aba diya bam. Lagi Uy. niyo. Kababam. Dili. Usa. Nakuyawan tingali siya o perting ng kisi-kisi. Ala, uy. Ikaw di ka kuyawan. Kanya abot niya? Oh. Primero ba ka na primero pa?
Kamu di mo kayawan pag primero pa. Di ay, saka mo ate pres, katong primero yun ni hasta dagandagan niya. Oh, Sa ganun. yes, dagan ako. Proud kayo. Hasta ka-proud niya, Proud kayo dagandagan O eh. ba? Oh, dagandagan pa Kato eh. akong classmate kay patigod niyang hila, patigod yung kilisip. Kuya pa niya. ay dili inosente kayo. Inosente kayo Oh, taga- Oh. probinsya. Kay wa pa sa ideyaan ang Oh, butanga kita ba. ba? Bawi ka probinsya. That was Oh. way back 1964. Oh, muna samot na Kung dugo ka. tabang taos maisal kaya kung ano ako sa kuyawan sad ko. Ano man? Kasi ako yung sunod ba? Unsa yung panguntahan na diyan nan? Nga, unsaon ko ni ba na talawan man kay dugo, bam. Ang katong nasama siya kay kigilog siya atong sundang ni ni unsa to dato inadlaw. Dato Inadlaw? Oh, nasama siya gamay, purti naman niyang guula. Nya nakuyapan pud siya tapos nakakita siyang nasama siya gamay kayo ng ditong dugo gamay kayo. Gingnan siya sa asawa, di man nakapuno kiligtansan. Talawan na siya ako ospital day. Hospital gyud siya. Pagka kuyapan siya dito ate pre. Lucas 18 Agi Lucas be. verse 42. Okay. Unsa na? Ug giingnan siya ni Jesus, makakita ka ang imong pagtuo mao nakaayo kanimo. Sa dugo? Unsa man? Ako ning gibasa tungod kay kining ingon nga makakita na kag balik maayo na ka nagdamo gud nig pagtuo. Kato na yung buta bam nga ni dool niya. Oh, nagdamo nig pagtuo ug tungod po ni Jesus. Ug ngano na kung gibasa tungod kay kumkonektar kani tungod kay si Ginoong Hesus sinumdum ka nagampo sa Getsemani ang iyang singot dugo. Dugo. Oh, tungod sa iyang kung sa iyang mga nagsingabot ng mga pag-antos, yung mga sakripisyo. Sa ato pa, ang kining dugo, naman po sa Bible lang nga ang dugo kinabuhi. Mabito ng atong mga laing inference sa mga relihiyon, di gina sila mukha unog dugo, nga ana. Apan balik tayo nila itong Ano silver. na, tayo sa bam, ano di man ka dugo bam? Naalaman ko na sa Bible nga ang dugo ng gata kung kinabuhi ng ana. Nga, ug ari sa to ang sa ako lang kaugaling ng timbang-timbang. Okay. Ug ari sa to dili naman sa tao kunog dugo kay giluto naman. Dugo Dugo na na. Oh. Dugo. Lami kay dugo. Bitaw? Tus lupuso. Oh, kay giveaway naman sa good na ni Jesus sa New Testament. Okay. In fairness sa bang relihiyon nga ang tanang muso dili makapahugaw. Hugaw nimo. Giveaway mo good na niya. Oo. Balik ta. Inday kanang singa na amila na imong bana nga ayo siguro ko para dugo nga mo isog ka mo kita kag kuno dakag kun ilog ni mo sundang. Apan paminaw nimo ma'am, paminaw nimo kanang kada makita sa dugo mao gina sa makuyapan gina siya. Pasig na siya diferensya sa kuan. Pasig na siya diferensya sa kasing-kasing Goliath. Ano sa man? Di ba kay makita sa dugo makuyapan sa pasig na siya diferensya sa kasing-kasing. Nagyo inana bam kada kabuhi og dugo bam. Oh, Asa kuyawan na ba, jib kuyawan? ati pres murag liwat tas. Mo ba? Kuyawan pa. pa, kuyawan. Jib hadlo kanang di sa siya gina dugo. Ingon ano mga kung dugo ate plus dili na sila pwede mo eskwela medicine no. Dili Good. Mabita Sa mga binuanga na nurse, si ana, sal dili. nga. Unya magdoktor ka sal. Sa no, di ko. Hadlo ko blood. Bitaw. Oh, ano siya? Ana, sa hala. Ang angko lang kuan mo inday nga panilang kanang uban nila pagampo nga maligon ta siya. Nya pananglitan og kada gyud dugo nga makita makuyapan man ganun siya. Alam mo siya kanang ayo pananga sa kadili siya masamad kay makuyawan ka siya pero ug masamad manggali siya. Maynguro man ka magkutigwangan sa bukid Goliath ay. Nga ta. Ayo, ranas tinain manok. Layo na nas tina. Oh, layo. Lain sa tong kanang basta katong nasudlan ba bam ka basta mo kaon maka Ano ba? Basta ang musod, Ba dili makahugaw. dili makahugaw. Mm. Nya ang mugawas ba makahugaw. Oo, ang Kato kanang- nyo ang silingan nga bagong gikasal ya virgin pag human Yeah. pag padlaba dito sa tabay di si sulti. Asa tuman. Katubay ko kumusta man ang bagong gabi siya. Ano to? Da, murag yung ko, nagtanga ko kagungas. Udi ito. Ikaw na sa. Balik ta. Nala. Ayaw kang kuol, inday. Kay ka na ang layo naman na siya. Layo ras kalamat yan. O sa gaamo pa. Kalamat Pero yan. kung gusto ka, pwede kipunta na po nagdoktor kung unsay. Wala ba siya diferensya sa iyang heart o baka siya ka ng sa iyang pangutok nga nung nali siya mahadlok lang yung parting dugo. Aha. Kapag bumalik lang kita deres Nala. Ayaw kang kuol, inday. Kay ka na ang layo naman na siya. Layo ras kalamat yan. O sa gaamo pa. Kalamat Pero yan. kung gusto ka, pwede kipunta na po nagdoktor kung unsay. Wala ba siya diferensya sa iyang heart o baka siya ka ng sa iyang pangutok nga nung nali siya mahadlok lang yung parting dugo. Aha. Kapag bumalik lang kita deres mga parting dugo, walay makahugaw kung muso sa baba. Kaya ang makahugaw, ang mugawa sa baba. Mugawa sa Eksakto tong ako Goliath. Sakto. Ginawa ko man. Salamat mo na ganito man, no? Kung ako ang puzzle, di ho.